to evil, and thy tongue primit deceit. Nga matod pa niya ang mga tao daw kining giingon ni David nga gisulti sa Ginoo niya, kamo nagahatag og baba sa mga dautan. Ug matod pa niya mga dila na ay prim diha nga din mangingilat. The frame of deceit, kanang purma ba nga din ang tao inyong giilad, ingon pa sa Ginoo. Mao bitaw na ang beautiful situation of perfect beauty. Mao nang giingon niya ang Zion. Matod pa niya di sa 20, thou sittest and speakest against thy brother, thou slanderest thine own mother's son. Matod pa niya, these things hast thou done, and I keep silent, thou matod pa niya, thou thoughtest that I was altogether such an one as thyself, but I will reprove thee, and set them in order before thine eyes. Kung pa na ang muna yung gingon po diri, kamo daw kuno, o ang mga tao daw, giingnan sa Ginoo, yung panidibid, kamo nagsulti against batog sa mga igsoon ba, para aning ato ang kasimbahan din sa Pilipinas, mo bitaw nang lain-lain ng mga reliyon diri, unya kining mga reliyon nagbatutay gani. Mo ni ang yang giingon dinhi kay ngano man, wa nila tan-awa kung unsa katong gitawag og sayon. Kay kung nahibaw pa lang mga kasimbahanan nga mao na ang Zion, dili unta mag-against, no? Mao bitaw na nga gisulti niya nga kanang Zion, mao na ang lugar sa Ginoo gyud. Mao na nga ang tanan kuno nga diin mga balaan, matod pa niya katong nagasaad nga mga lagad sa Ginoo uban ang sacrifice. Mao na ang iyang giingnan dinhi. Pero ang mga tao nga matod pa niya dinhi, matod pa niya kining butanga inyong gibuhat and keep silence. Matod pa niya, ako nag keep silence niya ang inyong pagtuo thou thoughts that I was altogether such as one as thyself. Kunya ang ato dang pagtuo sa mga parana mga nagwali, ang ato dang pagtuo inguna ang pagtuo nga uyon man ang Ginoo o kilang ang Ginoo ini. Mo bitaw na kita karon munang mangita ka pulong sa Ginoo kanang di gusto sa Ginoo. Pero ang mga tao, gisulti na niya daan para sa ilaha, okay mang ginungwini. Nga matod pa niya, but I will reprove thee, pero ako, muingon jud ko kaninyo, nga matod pa niya, and set them in order before thine eyes. Iya gyud nang iingon nga din ako, magabuhat yun og kanang tama sa akong mata. Maghatag sa order. Mo bitaw nang niingon si David, the steps of a good man are ordered by the Lord. Kanang atong step kinahanglan ni ma-order gid sa Ginoo. Matama ba? Masakto ba? Nga moabot ang panahon ningon si Pablo nga ang Ginoo muanhid niya aron ihatag niya ang orden sa usa ka tawo kung asa siya padulong sa impierno ba siya o sa langit ba siya. Mo na ang buhaton sa Ginoo ingon pa ni Pablo. In the twinkling of an eye kanang usbuntan niya kanang pag-usab niya sa diha nga din, i-order na ta kung panglangit at tagaan ta og spiritual body nga panglangit. Kung pang-impierno ta, tagaan ka og lawas nga di madunot aron maghago ka dito, magantos ka dito sa impierno. Mo na yang gingon dito sa 1 Corinthians. Ato ra nang maabdan po na. Mo na yang gingon nga ang Ginoo di gyud mo paghilom, iya gyud i-reprove nang gitawag ang order niya nga kinahanglan do na gyud ordinance katong Tabernacle, pero kining gitawag di sa ingon ni David kanang sayon nga iyang puloy-anan doon na standard. Nga matod pa niya din sa 22, now consider this, ye that forget God, lest I tear you in pieces. Matod pa niya, and there be none to deliver, whose operate praises glorifieth me, and to him that ordereth his conversation aright, will I show thee salvation of God. Muna yung gingon na, karon i-consider ning butangan ni. Consider this, kamong nakalimot sa Ginoo, base unya kamong irukon yun mo. Irukon daw ang mga tao nga nakalimot sa Ginoo. So, nga matod pa niya, none, there be none to deliver. Wala na unya makaluwas na to. Mo bitaw na nga ato ni i-consider ang gingon sa Ginoo nga matod pa niya,
katong nag-offer, whose offered, priest, o priests, glorified me. Katong nag-offer o ganang pagdaig sa Ginoo, nagahimaya na niya. Kabang mo sa nang offer praises sa Ginoo? Kanang inyong hinatag ba, maka-praise na sa Ginoo, makapadaig na sa Ginoo, para po isampol, nganong pangutanon ka, nganong niya ito makasasimbahan? Because gi-offer ni mo ang kagalingon ni mo. Na kanang pag-offer ni mo sa imong kagalingon, kinahanglan ang living sacrifice. Kung saan man mo nga living sacrifice, kanang walay diferensya ba? Mo bitaw na nga si Cain o si Abel, sa kasampol sa diha nga nag-offer sila, ang gibuhat ni Abel is excellent offering kay ngano man ang pinaka maayong karniro mo na yung gihalad. Samantalang si Cain, ang mga katapusan nga pinilian niya sa mga gulay nga iyang ibaligya, i-barter niya, kung say gusto niya, kung niya ang nahibilin, mao hinutoy gihalad. Mo bitaw na sa Malakay kung basao na ninyo about anong paghalad. Kung sa daw pagtuo na to sa halaran sa Ginoo, matod pa niya, bisag unsa lang, ihalad na to. Muna si Apostol Pablo nagingon, pwede ba ang halad diya sa table sa, matod pa niya, kang Satanas o sa Ginoo? Usar ba diya ng table sa Ginoo o kang Satanas? Dili na pwede usar. Dili na contemptible, dili na ingon, bisag unsa na imong ihalad. Kinahanglan ang imong ihalad sa Ginoo, kanang living sacrifice, kanang tinuod yun ba, dili daot, walay ikasaway. O bitaw nang niingon siya sa Malakay, ihala daw na ninyo sa gobernador kung siya malipay ba. Muna nga ang gingon sa Ginoo nga mga tao naghalad manggod. Although nahibaw sila nga paghalad ay na, kunya ang ilang gihalad, dili sakto. O bitaw nang nahitabo nga dili sakto, muna ang gingon sa Malakay, kung dili ninyo i-take it to heart, kanang inyong halad, kanang blessing nga ihatag sa Ginoo niyo, mahimo lang kunglo. Dili na ang Ginoo mo uban nimo nga di nangalagad ka sa Ginoo, mo bitaw na i-consider daw nato ni basig nakalimutan sa Ginoo nga ang Ginoo nagkinahanglan jud atong mga naghalad nga uban kanang panaad jud sa Ginoo. Nya bayta na ninyo nya kung magala daw ta kanang pagpasalamat jud sa Ginoo. Nga matod pa niya, kita ka ito nag-offer nga pagdaig sa Ginoo. Nagahimaya na kaniya. O kaniya nga nag-order, matod pa niya, orderate his conversation aright. Kanang ang iyahang pagbuhat ba, conversation, kanang istorya no. Kanang iyahang pagbuhat sa iyahang mga pag-offer sa Ginoo. Right, good, gani na, matod pa niya, I will show thee salvation. Matod pa niya, ipakita niya ang kaluwasan niya itong mga taong tama nga nagasimbas kabangan sa Ginoo. Kung mayroong kagita ng tao nga nagasimba, tama na, mali ang Bible. Kung ito ng pangitao na to, what is acceptable? Kaya ang gingon sa Bible, gamay ra ang nakatultol. Manang ningon, si Jesus Christ padayon kamo gamay panon. Kay dili na mao nang giingon daghang ang maluwas. O bitaw na nga ang pulong sa Ginoo gisulti niya ni nga din kung mga manimba man ang galing ta mga lagad ba sa Ginoo mo nang giingon the mighty God even the Lord has spoken nga din matod pa niya and called the earth from the rising of the sun unto the going down thereof kinahanglan naa diha ang Ginoo matod pa niya out of Zion the perfection and beauty God hath shined. Our God shall come and shall not keep silence. A fire shall devour before him, and it shall be tempestuous around about him. Nga diin ang pag-utod o kaligutgot sa Ginoo nagalibot nga itong mga tao nga diin nga wala siya nagtarong sa mga saad sa Ginoo. Hinumdumi matod pa niya diya sa sayo naa diya ang perfection. Kinahanglan kung musulod ka diya sa lugar nga pagdaig sa Ginoo kinahanglan perfection of beauty. Mo nang giingon sa simbaha ang Ginoo ingon pa ni David sa pagkataon sa pagkabalaan. Kadi nang Ginoo gayud mahimaya. Mo bitaw na niingat na ako magaingon kaninyo kaning sayon mao ni ang tabernakulo. Ang kanang tabernakulo nga gibuhat ni Moses kaniadto naa dito ang Ginoo. Kaya ang Ginoo mo ng pulong ang Ark of the Covenant naa dito
Ten Commandments nga gisulat sa bato, gibuhatan to nilang tabernakulo. Ang minit sa tabernakulo, portable, kay bisan asa sila manlakaw, dalon to nila dito, niya magtupod silang tabernakulo. Unya, dito sila magsimba, kay nga naman ang Diyos, nagpuyok dito, maghalad din sila. Mabita na nga ang pulong sa Ginoo, kanang Timpios, kanang gitawag og kanang tempestuous, a mark of a raging storm, or violent and turbulent. Kanang turbulent, kanang grabe yung kayo ba? Pag once nga din ikaw, wala diya sa sulod sa sayon. Kaya ang kanunay ang Ginoo nagasilot sa mga tao. Mabita na, kada bulan na lang na mga panghitabo, tanawaran ninyo sa YouTube, sa atong lugar, doon ay mga panghitabo. Mabita na nga, kinahanglan gayod nga din, atong daygon ang Ginoo kanunay sa kanang pagkatahong sa Ginoo nga din, ang Ginoo nagapanalipod na to, bisan karon mga panahon na muanit na din, kanang gusto sa Ginoo ba? Ingo pa ni David sa Psalms chapter 46 verse 1 ha, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Mabita na inungdan nga din kita, kung may kagubot nga muabot nato, siya presenta kung ang ato ang gibuhat is kanang hingpit o beautiful diya sa tubangan sa Ginoo, diya sa sulod sa sayon, kanang sayon manggod is a spiritual itawag place nga ang mga tao nagdaig diha. Nga mauna iyang gingon dito ni David nga matod pa niya sa panahon ni David sa Psalms 125 verse 1, they that trust in the Lord shall be as a Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. Tanawa. Katong nagsalig daw diya sa Ginoo, matod pa niya, sama siya nga naa siya sa Mount Zion, nga dili na siya matarog. Sa verse 2, chapter 125, as the mountains are round Jerusalem, so the Lord is round about His people, from henceforth, even forever and ever. Mahal na yung gingon riyo. Kanang bukid daw kuno nga nagalibot dito sa Jerusalem, tanawan ng Jerusalem. Abi nimo ang Israel, puro mo na bukid yun na. Dumayra ang patag diya sa tulang gitawag og Tel Aviv, no? Tanang atong una kay ang Jerusalem na-captured man guna sa mga gitawag og Palestinian. O wala naka-power ang pan. Literal na ha. Wala akong ginatan-aw kanunay kay ang pulong sa Ginoo ni David man hitabo. Mao na akong gibasihanan, mao na ang Tel Aviv gihimo nilang city, capital city, mao na nga kay naamang gud sa patag. Actually ang giingon sa Ginoo, ang Jerusalem is the capital city of Israel. Unya kanang Jerusalem karon lahi man gud ang nagpuyo. Giaway-away man na nila, pero ang giingon sa Ginoo, kanang Jerusalem gilibutan nagbukid tinuod yun. Kung tan-aw na ninyo, nga diin naglibot daw ang bukid sa ato, pag maglibot man ang sa bukid sa iya. Kay kung umabot ang mga bagyo, dili kaabot sa syudad. Mabita na katong mga tao nga nagpuyo, nga palibot sa iya ang bukid. Wala gigi tawag nga mudangat ang mga kanang mga kataladman. Kay nga naman gilibutan nagbukid. Tanggakon ba? Tanawa tong urmok. Nahinundong mo sa urmok? Ang luyo atong urmok, wala naabdan atong tsunami, surge. Kaya nga naman, kay ang urmok manggod naara sa dapit sa dagat, baybayon. Moto tanan, pag-abot sa tidal wave, pag-abot sa tsunami, ahurot ang urmok. Pero ang luyo sa urmok wala, kaya nga naman na may bukid sa likod. Una ang giingon buot pasabot sa Ginoo kanang mountain nagalibot man sa Jerusalem. Ingon pod ang Ginoo ana daw round about His people from henceforth even forever. Gikan karon hangtod sa walay katapusan kung kita matod pa anaa sa Jerusalem. Kanang Jerusalem nga din mao na ang gitawag nga spiritual nga lugar is ang Zion na adha. Kaya nga naman si David nagsalig sa Zion. Kanang Zion nga di naa ang lugar sa pagdaig. Iya gyud ang gisaligan kanang Zion kay gipatukod sa Ginoo, ang balay sa Ginoo nasulod sa iya ang Jerusalem. Kanang sa Jerusalem gipuy anak ni David. Mo na ang istorya diri nga din perti niyang lipaya nga din ang Ginoo kauban niya. Kay nga naman ang Zion puy-anan man na sa Ginoo unya ang Zion naaman dia sulod sa iyang Jerusalem. Mo na yang gingon diri sa Psalm chapter 132 verse 13 to 14 ha. For the Lord hath chosen Zion,
He hath desired it for His habitation. Nga matod pa niya, ang Ginoo daw gipili niya ang Zion, unya iya nang desire nga mahimo niyang puy-anan. Kanang Zion. Verse 14, this is my rest forever. Here will I dwell, for I have desired it. Muna yung gingon, mao kani akong pahulay. Mao kani ako nagapuyo kaniya og kaning Zion, gidesire gyud na sa Ginoo. Mao bitaw na kung atong sabton. Ang lugar nga pagadaygan sa mga tao, himuon natong Zion. Kanang tinuod yun ba nga ang Ginoo nagpuyo, kay ang Zion, puy-anan na sa Ginoo. So kining atong lugar, court sa pagdaig sa Ginoo, atong pangayoon nga diin, mahimo gayod nga ang Ginoo mupuyo dire sa unsang paagi. Kinahanglan, waon nato ng dili, standard subangan sa Ginoo. For example, kanang mga tao mato sa simbahan. So, sa tinuod lang, ang Ginoo nagprophecy nga, waabot yun ang abomination. Kanang gikaligot-gutan sa Ginoo diya sulod simbahan na. Kaya nga naman, ang gingon ni Solomon, mga tao nga diin nagasimba sulod sa simbahan, mga tao nga diin tag-as ug liog, kanang hambugiro, ang mga pananaw, mga hait, horog bulain kayo mga pananawon. Munang gingon niya sa Proverbs nga adunay pito ka abomination sa Ginoo nga nakita gyud ni Solomon diya sa sulod sa simbahan sa Ginoo. Kaya nga naman, wala mang gidisminggis nga dili na pwede. Muna ako muingon kaninyo, dili na pwede nga dili ikaw, niani ka lang dili, nga dili ka balaan. Nga ikaw niani ka dili, wala kay pakigsaad sa Ginoo. Munang gingon dito katong puasa ako nabasa nga, dili pa lang sana ko nisultin mo siguro na pahitahin kanang abot tunay nga pagpuasa. Kini itong pagsimba, pagpuasa ni dili ni mahitungod sa pagkaon kalibutanon, kay kini mahitungod sa pagkaon espirituhanon. Kanang giingon ni Jesus Christ, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagulat sa bakbak sa Dios. Kaya nga naman kanang pulong mo ni muhatag nato kinabuhi, dili sa kalibutan, kay ang Ginoo nagpakaon nato. Aron dili tagut mo, aron di ta malibo kung asa ta moadto, kung moabot man ang dagkong katalagman, labi na nga gihimo ng sign sa dili pa mubalik ang Ginoo, dunay great revelation mao nang markahay. Mo na sultihan ta mo kung atong magbuhat ang standard, ang righteousness, ang ordinance sa Ginoo. Di ta angay mahadlok kana kay kana para na sa ila. Dun na tay para sa ato kanang gitawag og Zion, kanang Mount Zion nga bukid daw kuno nga sama sa Jerusalem gilibutan. Mao sad ang Ginoo nagalibot nato. Sa tinuod lang kita kung nangalagad sa Ginoo, kumingon ninyo, libo ka manulunda na asa ito ang palibot karon. Mao na yung saad. Sabi niyo, ang manulunda mo ay nakiganit igbatok na ito. Kung doon na may tao, mo ang hindi rin manggusisa lang, niya picture na tayo, isubog, dili na mahitabo. Kaya nga naman, ang Ginoo, tinuod o buhi. Mao kani ang adlaw, nga gihatag sa Ginoo nato, nga aduna tayo pahulay, para sa paghimbaya o pagdaig sa Ginoo. Labi na hapit na ang panahon. Wala yung gingon ni David, kanang Zion, nga din ang Ginoo nag-desire, gusto niya ang tanan mga kasimbahan, although ka na gingarian na sa Dios, although ka na Zion na, although ka na Tabernacle na, gusto niya nga naa diya ang standard, kanang tama, yun ba? Kanang standard nga gingon Zion. Matod pa niya sa Isaiah. Nga din, kanang Zion, matod pa sa Isaiah chapter 24 verse 23, the Lord of hosts shall reign in Mount Zion. Ang atong Diyos sa kitasan, naghari gina siya diya sa bukid sa Zion. Isaiah 46 verse 13, and I will place salvation in Zion for Israel. Tanawa, iyang gipahalo na ang kaluwasan sa mga Israelite diya sa Zion. Mo na ang Gentiles kita gipahalo na ta diya sa kingdom ingon pa ni Jesus Christ in righteousness. Kinanglan magsulod ka anang kingdom. Nya kanang kingdom gingarian man sa Dios. So dunay righteousness. Ang Zion ingon pa ni David dunay standard mo bitaw na nga diin. Kinanglan kita magbuhat ta kanang sakto gyud sa Ginoo, tama gyud sa Ginoo aron ang Ginoo mag-uban nato. Mo na nagtuon ta karon ini ingon pa ni Jeremiah chapter 31 verse 6. For there shall be a day that the watchmen upon the mountain of Ephraim shall cry. Matod pa niya, retire, stay not, for I will bring evil from the north and a great destruction. Sa verse 21, napariha man siya.
Dito Jeremiah 31 verse 6. For there shall be a day that the watchmen upon the mount of Ephraim shall cry, Arise! Matod pa niya, and let us go up to Zion into the Lord our God. Matod pa ni Jeremiah, nga aduna unya adlaw ang mga watchmen diya sa bukid sa Ephraim, maninggit yun na sila nga mag-ingon, bumangon kamo. Ug matod pa niya, mangadto ta sa lugar sa Zion, sa Ginoo, no? Zion into the Lord our God. Sa Obadiah, matod pa ni propeta Obadiah, verse 17, kay usara man ni chapter ni, but upon Mount Zion shall be deliverance. Matod pa niya, ang atong deliverance, ang atong kaluwasan, kung gusto ta maluwas, diya sa bukid sa Zion. Anang Zion, the place of worship. Matod pa ni Isaiah 59 verse 20, and the redeemers shall come to Zion. Ang atong mangluluwas na agyo diya sa Zion. Mabito to si Jesus Christ. Giprapisi na daan. Atong unang panahon si Jesus Christ naglukat, mao dito karon. Gilukat data niya. Dili na data ingnon nga lukaton patag-usab ni pandemic. Automatic na to. Gilukat na ta, mo nang nagtuon ta, kunya karon gitapos niya kato iyang gibuhat, niya tagaan tag little time nga katong paglukat niya kanato, kinahanglan ato natong buhaton karon. Kay naatay time nga gihatag niya nga matud pa niya ato dang i-revive ang gamayng panahon. Ug ato nang banguno nang matud pa niya kanang bulaag nga mga tao ingon pa dito sa Israel nga din katong mga pastor kung kitsa katong mga nangalagad sa Ginoo nga tibulaag, kinahanglan to pabalikon to kay ngano man ang prophecy ni Jesus Christ moabot yun ang dissolution that kanang abomination that make it dissolution. Mo na nga karon do na tay time sa pagbuhat ining pagpasiuli nato nga kita na sila agdi sa tubangan sa Ginoo sama nila. Mo bitaw na iyang gingon ang redeemer na ada sa Zion. Importante usa ka Zion kay mao man ang hingpit nato kaluwasan kay mao na ang balay sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa Isaiah 51:11, therefore the redeemed of the Lord shall return and come with singing unto Zion, and everlasting joy shall be upon their head. They shall obtain gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away. Mao na ang gingon ni Jesus Christ atong unang panahon nga gi-prophecy ni Isaiah. Nga diin si Isaiah nag-prophecy kang Jesus Christ kanang child is born nga mo na atong deliverer nga matod pa niya dito sa cross. Mo dito ang paglukat nato giredeem na ta niya ato nga mo na inungdan nag-ingon niya balik na mo sa Zion nga din nga kita wa kita nagtuuna ng abot Zion gibaliwala lang nato ng Zion nga din kanang Zion day kinahanglan mangadto ta sa Zion kanang uban ang everlasting joy kanang naatay everlasting joy ba nga walay katapusan nga malipayon ta kay ngano man naata diya sa Zion. Mo na isipan ninyo kining simbahan nga ato ang gibuhat karon lugar ni sa Ginoo. Mo nang gingon isipan ninyo magmalipayon na mo hangtod sa walay katapusan. Kay ngano man hapit mo mobalik ang Ginoo. Unya dire karon kung inyo nang buhaton nga moani mo dinhi sa Zion, ma-obtain nato ang gladness, joy. Unya ang atong kagul-anan kanang morning shall flee away. Unsa man atong kagul-anan? Kanang suro about kanang umalabot nga 666 mawala na. Labi na kung makadungog ka sa pulong sa Ginoo baliwala na nanimo kay ngano man halos ang Ginoo na imong kay istorya. Nya ang pulong sa Ginoo nag-istorya ninyo. Nag-guide nato, di ba? Mo nang ayaw mo paminaw ang mga pulong nga diin wala naghatag ka nato og pahinumdum. Ang pulong sa Ginoo ingon pa ni Solomon that is warning. Warning na, dili na encouragement, dili na challenge, dili na kanang gitawag og lipayon kala, dili na entertainment kundi warning ni. Mo nang gingon trumpet man ni. Mo nang gingon sound the trumpet of Zion. Mo na ato nang ipatingugo na kanang gikinahanglan sa Ginoo kay ang gikinahanglan dai sa Ginoo kanang Zion gidesire gina niya nga kanang Zion is a place of worship nga kinahanglan mag-worship ta kanang right jud kanang may ordinance. Mo na yang gingon dinhi sa Isaiah 49 chapter 49 verse 22, thus saith the Lord God, behold, I will lift up mine hands to the Gentiles and set up my standard to the people, and they shall bring thy son and thy
in their arms, and their daughters shall be carried upon their shoulders. Tanawa. Giapil ang Gentiles. Kita Gentiles sa bata. Ni Juwin lang ta. Dili ta ingon nga giluwas ta ni Kristo. What ay giluwas ni Kristo? Ang giluwas niya ang mga Hudiyo sa tinuod lang kung ato nang basaw ng puno sa Ginoo. Pero kay gireject man siya sa tinuod lang si Kristo, kanusa siya ni ato sa Gentiles. Ang una niyang natagpuan ang Samaritan woman dito sa balon. Dito niya gi-open dito ang kaluwasan nga iyang gihatag may tungod about sa tubig. Nga siya ang living water. Pero abi nimo sa tinuod lang kung imong basaw ng puno sa Ginoo si Jesus Christ wa nagpahibalo. Nga diin mo adto day siya dito sa Samaria kay ngano man dili musugot ang mga disipulo kay bawal na sa ilaha magistoryahan ay ang Hudiyo ug Samaritan pero dalaygon ang Ginoo nga diin ang Ginoo nag-open sa mga tao sa pagtuo wala giluwas gi-open lang ta kung ato lang huna-hunaon although kung for by grace we are saved through faith kung ituo ta nya unsa ato pagtuo kung wala gi-open sa Ginoo ato pagtuo. Sa tinuod lang si Apostol Pablo, matod pa niya, gi-open ang pagtuo sa mga Gentiles. Mo bitaw na kita, Gentiles man gyud ta. Mo ni usa ka butang nga diin kita nakikipon lang sa tanan gitawag og mga sugo sa Ginoo ngadto kanila. Mo bitaw na atong una wa tay Christ, wa tay paglaom, wa tay Ginoo. Kay ngano man, aliens. Mga aliens ta, mga pilgrims, mga kanang gitawag stranger ta sa Commonwealth of Jerusalem sa Hudiyo. Watay labot silang balaod. Kay ila man gireject ang Ginoo. Mo na atong gidawat karon. Ang tanan mga tao nga Gentiles nga mudawat sa Ginoo, mo na yung paganawaton pud. Dili ingon nga sige lang siya og dawat sa mga tao nga din bisag wala ni dawat sa Ginoo. Mo bitaw na nga akong giwali atong una ninyo. Ingon pa ni Jesus Christ dito kung mo basahon ang tibuok life ni Jesus Christ. Ato yung pangitaon na siya labaw sa tanan atong dawaton ug nya musulod jud ta diha sa iyang gingharian kay si Jesus Christ ani diri aron pagdala sa kingdom niya ang iyang tinuod giwali is the kingdom of heaven nga din ang mga tawo manulod kay kung wa sila kasabot atong gitawag og sayon iyang gi-explicar about kingdom nga ang Ginoo nagpuyo diha sa kingdom niya siya ang naghari nag-influence siya kung naa diha ang righteousness. Wabita na nga din, kining atong gisgutan karon, nagisgutan kung di matakasabot anang kingdom and His righteousness, baliko na to itong giprapisi ni Isaiah, nga din, matod pa niya, thus saith the Lord God, behold, I will lift up my hands, iyang gitaas ang iyang kamot. So, matod pa niya, to the Gentiles, and set up my standard to the people, and they shall bring thy sons and their arms in their arms, and thy daughters shall be carried from their shoulders. Mabitaw na kamong mga inahan. Mga anak, kaya pa man din na sila nagtuo kayo, man sila kabalo, pagtuo. Mabitaw na nga, kamo mo carry sila, kamo mo dala ba? Kamo mo anak, kay pakita na sa imong anak, kung sa inyo ang nakatunan, kung sa inyo ang pagtuo, mo sa naisulti niyo sa inyong mga anak kay kanang sila wa pa gyud na sila nakatunan kung tudloan na nimo mahitungod sa spiritual ang Ginoo mo panalangin ana sama sa pagpanalangin nimo kung ikaw nagpanalangin o ang Ginoo nagpanalangin nimo labaw pa na sila panalangin kay ang imo ang gibuhat mo man na ilang sundon mo bitaw na i-train na nimo siya kanang mutubo siya imo pa ni Solomon aron dili na siya mubiya sa iyang nakatunan diha kanimo mo na ikaw mo train niya mo na nga ang Ginoo nag-ingon sa mga Gentiles gisit up niya ang standard. Mo bitaw ni tan-aw nato ning standard kung unsa ning standard giingon sa Ginoo. Kay ngano man naa mo gi standard. Kanang gi standard ya giingon sa pulong sa Ginoo. Namatod pa niya dinhi sa Jeremiah chapter 4 verse 6. Ingon pa niya set up the standard towards Zion. Matod pa niya retire, stay not, for I will bring evil from the north and a great destruction. Tanawa. Anong ningon man siya retire? Mag-retire na mo sa pagbuhat yan ng dili standard ba? Stay not. Ayaw mo pagpabilin anang dili standard kung imo ning basahan mo sa lang tabit sa kulo akong gikuana pero ako ni explicar ninyo kay nga naman ako naman ning nabasahan tanan whole chapter. Nga matod pa niya set up the standard towards Zion. Kung wato ka sa Zion, i-set up din ang standard.
iyang gingon retire kay ang mga tao ngayon gisultihan ini nagsige lang gyapong buhat niya ni adto dito sa sayon nga wa buhat ang standard. Munang niingon siya dito sa mga tao pag retire na mo ako ba di mag-retire kay 50 pa man. Ang buot niya pasabot kanang ang atong mga gibuhat tama na mo nang gingon ni Apostol Pablo tama na inyong pagkinabuhi diri sa kalibutan bilang Gentiles. Kaya nga naman dili na ta Gentiles, spiritual Hudiyo na ta. Gipili na ta sa Ginoo atong una wa ta piliya karon gipili na ta sa Ginoo. Muna yang gingon is stay not for I will bring evil from the north and a great destruction kay siya magdala gyud na siya og daotan diri sa kalibutan. Basig maapel ka kung di ka mo retire ng pagbuhat sa kalibutan. Muna yung gingon dunay destruction. Sa verse 21, matod pa niya, ingon pa ni Jeremiah, pag abot sa verse 21, gilaktaw ko lang ni, matod pa niya, how long I see that the standard and hear the sound of the trumpet. Hangtod kanus ako man makita kanang standard o kanang patingugon ninyo ng trumpita. So may trumpita. Sound the alarm. Kanang i-alarm nimo ng sound kay patimugunan nimo. Kay bawa na to ni kung sa igis. Pa-sound ipa-sound sa Ginoo nato ha. Dili sa tuwa karon na ay amot kada huibis man daw na mo alarm. Nung usog kayo na gianad ta na kay kung gi-practice na sa ato kung dunay katalagman pero wa pa may giabot katalagman diri sa tuwa. Manang karon lang na matag kuan siguro to huibis ba to? Tingog na. Kanang exercise lang na daw kay usalan daw na kay matag barangay o matag barangay ro na ana may sound alarm sa buhangin katong nagbaha nagbutang na sila alarm dito sa Matina nagbutang sila alarm pag mutingog na to kay naamagot sila ang sapa dalay gud sa ato nga nagpuyutan nga walay kanang gitawag og kanang fraud gan ito sa mga katalagman ngano man siya ang Ginoo nagsit nato dili nga kita gibutang diri aron makaalagad niya mo nang dalay gud ang Ginoo gayon. Muna yung gingon din how long I see. Ingon pang Ginoo, the standard and hear the sound of the trumpet na madunggan ko na ang sound sa trumpeta. Unsa man atong i-sound sa trumpeta, ipatingog na tong trumpeta sa unsang pagi. Matag trumpet atong unang panahon, doon ang ginay mahitabo. Doon ay trumpet of victory, doon ay trumpet o sound of trumpet of wars, doon ay sound of trumpet o ganang gitawag o ganang pestilence, mga kagubot at muna patingugon yun na, mo na iputpo sa trumpet. Mo nang ningon ang Ginoo din kanus man po na madunggan ang standard o madunggan ka ng sound of the trumpet. Unsa man atong ipatingog sa Ginoo, mo ni ang gingon ni Propeta Joel chapter 2 verse 1. Blow ye the trumpet in Zion and sound the alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble. For the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. Mo na yung gingon din ni Propeta Joel. Abi mo si Propeta Joel. Mo na atong gisgutan atong miagi gani nga niabot ang pandemic. Mo bitaw nang diingon siya sa mga ministro nga mga vine dresser kanang nagahinlo sa mga Kristohanon nga nangalagad nga mga follower ni Kristo. Kanang pastor vine dresser na sila mga husband man na sila mga kauban na sa Ginoo. Kung ang Ginoo si Jesus Christ atong husband, abot nga atong husband kanang mga pastor mga husband man na mga vine dresser na mo na yang giingon nga diin ang mga pastor daw magbalata magampo sa Ginoo ba diya sa simbahan nga ambot niyang pasabot sa Joel chapter 2 verse 1 ipatingog ng trumpet in Zion, kanang about sa Zion ba, kanang place niya ba, kinahanglan na anang standard diha, kanang holy mountain of God, kanang gipuy-an nato, dili sa yuta,